Abay? Ano sa? Lang na yung bumbiro. Sakit, yun din ta. Di, basta magilak dyan, murag pinutong ko ba, di makaginhawa lagi ko. Murag, luway hangin musod sa akong ilong. Alang-alang man pugdi tamanin kamo tug usay nga daham tag trabaho. Ang mister guys, gatrabaho aning gutter oh. Ako lagi pus palangre. Hello guys. Ganin ang buntag guys. Arang dyan akong lipaya guys kay aga ko ang onsidium ni buwak. So kita guys mananom gani ta guys. So ang atong gitanom muhatag jud og buwak, malipay jud ta di ba? Mauna nga akong gibutangan og kaang guys ang ako ang onsidium. Nalipay kay ko guys kay taod-taod na ni nako guys wa pa man mo buwak. Mo man ni siya nga akong gisabot nga kun mahimo ako mobuwak jud ka magpakita ka nako og buwak og unsay color. Mao ni nga pagkakita ginako guys nga namukad na ang views nga buwak niya, akong gikuha og gitungtong sa kaang. Akong gibutang sa among lamisa guys. Kay ako lagi gikuhaan og video kay aron jud nga na ako remembrance sa aning maong tanom. Aron gyud akong lipaya guys. Onsidium hinatag ni sa akong auntie guys. Madyo gani kayo naapay na sobra sa bagyo. Nakita gyud nako ang buwak sa hinatag sa akong auntie. Salamat auntie sa imong hinatag nga buwak onsidium. Sa una guys, mahal kaayo ning maong buwak. Pero pagkakaron, daghan naman kayo nakaangkon ning maong tanom. Barato na tingali. So di jud kabayra kalipay, di kabayra og sapi ang kalipay nako guys nga nakita sa maong tanom. Arang humuta guys. Pero akong gisure guys og asa jud humot ani kani bakaha. Kani nga snake plant. Humot man po ni mao humuta pod guys. Mao na nga akong giadto didto. Pero inigbalik nako mao gyapon humuta. Humot jud tingali ni siya nga buwak guys. Or kani bakaha mo ay nakahatag og humot. Pero kani guys kung adlaw na dili naman na sila manimaho. Sa akong kalipay guys, wa ko magdahom nga doon na day umaabot nako nga kaguol kay sa hapon guys, mga banda alas 3 kumpiyansa kay ko guys nga nagkay og panagat na natag-an ko guys. Para magudyo na kong hilaka, unja ilan na lamang kong tabangan. Basta kay naukay ang tanan ng anak guys, kay matud pa, doon ako na bumbiro. Kay ang hinilakan day kunog tiguang, lahi na kay sa mga bata pa. Mo tong gisugsug ko nila guys. Asal kutsilyo? Sa man duro mo paningkamot lisong pud og pasagdan atong ning panagat nga ang akong mister do naman pigi trabaho mao nga ako po'y nangumoy-kumoy ani. So sa bukod kutsilyo nisabot isang kamot pagtunga.
Pagsabot sa tunga, gagunit mo eh. Tag-an. Idaot. Guru pangita ni. Ala din og sa guru gitangoy-ngoy ah. Ano nyo biduyo hoy dajon? Balo. Medyo eh. Kaya Wala na siga-siga galing. naman galing mong mata kay. Ura naman ang kamatjulon. Di na nahinungdong ko sa una ba nga natag-ang ko ako ang wait. Mailajod ni mo ning tawo nga matarantar na makaingulag ikamatay na. Ay guray. Ura mag Matay bugo ng taga ang ura gabra mo. magdaitag kabutan. Nabugnaw kinuha dagit ang kamot. Kuyawan dan informaw. Silbi na gatos. Basta maghilak jud ko di na ko halos ka ginawa ana. Bitang tigbujag ka kay mo na imong sakit. Kamu daw kung natangtang na. Nadak an jud sa ospital og kuan. Kanang Dara potong pa. Dara itong ibabaw pangit. di palapos magani. Katujong dito sa Kalapi kay yang di palapos ba to gi Tapos di palapos gyapon an. Di Okay. kaduon na ron. birti mo. Kasi ko di mag adlok nga Tiro tiguang, ako, wa na ako, matiguang. Kita kay humok ng gamot ng mait do. Wa ta matiguang di na matag-an sus ginlapos sus kamot. Kalma-kalma ba? Buang nga tong usang anak kay gidad-an ko gabas. Kijogoy mo. Ha? Marina Pilamiro. Oh, barinahon ko ng kamot. Jadi hay nagdagabas asog-sugon hinuunta. Di basta makahila ko ba di ko halos ka ginhawa. Hila kay sugnat yang dengan sakit na. Mama na imagine ko na sa bata-bata pa ko natag-an ko bagahong duhang. Yan ang agahong wait ba. Natag-an gihapon. Na, kaya na kong idadong ko sa ospital at to. May taga ng murag tudlo. Balibad nga sa ko pero taga rang. Kita. Taga nga. Na, sakit yung ninggag mo yung taga, oy. Na. Kaysa itong, Kaisa. Suwadzi ng dako. Dako. Tangtang mo na dalay nga dako na sima. Sa pagtan-a naman ni mudaan nga murag gamay ra nang imong tudlo. Basta kay natangtangan og taga ani si Along, Correct. si Loret, kana po si Ume. kani kayong naong ato gibidyuhan paan. Parang maruta kag kagkuhan lawan na yun. Maot mandaan, di samot na paghila, karang nang mauta. Grabe. Sige na. Saway-saway lagi ka karon kay tiguang naman. Ewas una, gukod-gukod. Tengah tong bulit pun ba. Pwede ram ka. Guba ng gasket. Orderan man. Nga dahil kay kono ko na kay hapon na. Di na lang mo man. Mana? Puma na ang pagkay. Mao lagi. Lagi pag natunok ni ato ang kamot. Wait. Ano sa? Bupad tingko. Lang na yung bombero. Sakit, yun din ta. Di, basta maghilak dyan, murag pinutong ko ba, di makaginhawa lagi ko. Murag, luway hangin mo sa kong ilong. Na alang-alang man pug di tamanin ka mo, tug usay, nga daham tag trabaho.
Ang mister guys, gatrabaho aning gutter oh. Ako lagi pus palangre. Mao lagi ni guys, mag-istorya ta aning aho ang nahitabo. Ganina gud sa hapon, mga alas 3 tingay to guys. Wa jud damha guys nga nitaroy ang taga sa akong kumagko. Gahilak jud ko guys kay nahinumdum ko sa unas bata-bata pa ko nga ang ako ang wait natag-an pod. Mo tong hadlo ko nga dadon sa doktor kay kanang basin og bungian ba adak-an ang samad sa ko ang wait aron makuha ang taga. Mo tong ahong mister wa mo sugot. Siya mo nangunay pagputol sa taga guys og gipalapos niya. Gipalapos sa akong wait ang taga guys. Mo tong wara gid ko mada sa ospital. Mo nang akong na-imagine guys, murag nihuot nagahong dughang pag-unahuna nga ug wa ko matiguang. Tiya ba pa ang edad guys, 62 years old na. Murag 20 pa ang edad di ito pagka taga. Nahinumdum lagi ko guys. Murag namugnaw ko sa unahuna nga labi na kay dahay mga bata po na ho gisugsug po ko nila guys. Mo na kining karong hapuna guys nilakaw ko sa baybayon para maulian ang akong gibati. Anigahan hawak og lawom dito sa baybay guys kay mura mag nipiot ag ahong dughan. Tingali sa aho itong kahadlok ganina mao nga ni exhale inhale lang mampud ko guys aron muluag ag ako ang dughan. Mo na experience na ko karong hapuna guys so manghinaot ko guys nga kakuhaan kini experience sa mga sama kanako nga nagatingman og kanang panagat nga taga. Magbantay-bantay lamang ta guys o ako maingon bye bye.